kaliwa ay walang makakatalo. Dahil siyang Diyos, ang Diyos ng Himala, sa kanya'y manali. Pagpanudlo, dihagid sa paninalay. O ganang una nga pagpanudlo, dako kayo nag-epekto sa sinabuhi sa tao. Tungod kay mahimo ng foundation sa tao. O lisod kaayo kung ang foundation wala na mao. Mao nang nindot gyud nga ang panimalay makadungog sa pulong sa Ginoo. Nasa dihang adunay pagpanudlo, ang pagpanudlo in line sa kabubuton sa Ginoo aron sa kanunay dili ta mahisalaag. Usahay sa kadaghan sa hungihong sa kalibutan, sa kadaghan sa panghitabo sa kalibutan, adlaw-adlaw na ay mga panghitabo nga wala na to gina-expect. Usahay lisod ang pagbuhat og desisyon kung wala talaga subay sa pulong sa Ginoo, wala tay taro nga pundasyon. Or kung sayon man ang paghimo og solusyon or sayon man ang paghimo og desisyon, probably mag-cost lang na sa atoa og dugang nga problema na pod. Kung kanang nakasabot ka sa pulong sa Ginoo, founded ka sa pulong sa Ginoo, even though na ay problema kay dili man gid assurance na kung nangalagad ka sa Ginoo no bed of roses, kung nangalagad ka sa Ginoo hayahay na tanan, dili man gina assurance, pero ang assurance lang dira there is hope na agi paglaom. O kana nga paglaom dili na maghatod sa imuha sa kalaglagan, kana nga paglaom mo nay maghatod sa imuha sa kasiguraduan. Mo nang importante kaayo nga magtuon gyud ta sa pulong sa Ginoo. Praise God. Let's study the word of God. Diha makita sa libro sa John, chapter 21 verse 15 down. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, "When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, 'Simon, son of John, do you truly love me more than this?' 'Yes, Lord,' he said. 'You know that I love you.' Jesus said, 'Feed my lambs.' Again, Jesus said, 'Simon, son of John, do you truly love me?' He answered, 'Yes, Lord, and you know that I love you.' Jesus said, 'Take care of my sheep.' 17. At the third time, he said to him, 'Simon, son of John, do you love me?' Peter was hurt because Jesus asked him the third time, 'Do you love me?' He said, 'Lord, you know all things, and you know that I love you.' Jesus said, 'Feed my sheep.'" Verse 18, last verse. "I tell you the truth, when you were younger, you dressed yourself and went where you wanted. But when you are old, you will stretch out your hands and someone else will dress you and lead you where you do not want to go." Ipanalanginan na sa Ginoo iyang pulong mag-amputa. Salamat kaayo Ginoo sa imong pulong. Salamat sa kaalam o kahibalo nga langit nun, nga imong isangon sa matag-usa, enable us to understand your word. Ugang imong pulong Ginoo, mahimo gayong pundasyon sa amuang pagkinabuhi diri sa kalibutan, aron sa kanunay magsubay kami sa imong kabubuton, no matter what happened. We give you praise, we give you the glory and the honor in Jesus' name. Amen. Kani siyang scene, nahitabo ni after nangisda si Simon Peter, kauban sa ihang mga kauban. Then, at this moment, si Jesus, human na siya namatay, o nabanhaw na siya ani. O sa dihang aning panahuna, si Simon Peter, familiar ba ta kay Simon Peter? Si Simon Peter, siya ang medenay kay Jesus 3 times. Diba ingon siya, bisag unsa pa yung mahitabo Ginoo, dili gid naka-deny. Pero gid-deny niya si Jesus. Kung tungod kay gid-deny niya si Jesus, then he promised to Jesus nga dili gid naka-deny. At that moment, naulaw, na-guilty si Peter. Nakabaton og guilt si Peter sa iyahang sulod. That's why, niundang siya sa iyahang ministry, ingon nga, pagka-evangelist. Evangelist si Peter sa lugar sa Jerusalem. But after that happened, tungod sa iyahang kaulaw, mibalik siya og pagka-mangingisda. Because before, mangingisda siya. So, sa dihang disciple siya ni Jesus, nahimo siyang disipulo ni Jesus, sumusunod, uban-uban, mag-ministry, bisag-asa si Jesus. Pero sa dihang gidenay niya si Jesus, naulaw siya sa iyang kaugalingon, o nibalik siya sa iyang daan nga trabaho.
Then sa lihang ng isda siya, Jesus appears. Nagpakita ang Ginoo, and kung nakabasa ta sa story, kung nakabasa ta sa Bible, is at that moment wala unta sila yung makuha, pero God did a miracle, si Jesus naghimog milagro, daghan kayo sila kuha atong panahon na. Kani atong gibasa sa John chapter 21 verse 15 down, nahitabo ni sa seashore na na sila daplin sa dagat ug nagsugba silag isda. Maun sila. So naa sila daplin sa dagat. Morning nangutan na sa verse 15, John 21:15, ingon ang pulong sa Ginoo, when they had finished eating, humana sila kaon aning panahon na. Na sila daplin sa dagat, humana sila kaon. Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you truly love me more than this? Nagunit si Jesus atog isda. Ngayon si Jesus, Simon, son of John, do you truly love me more than this? Kung ako'y pangutan na nga na kayo, kumbini ang kaugalingon sa isda. Di ba? Nga na na ba kaubos iyong tanaw sa iyong kaugalingon para ikumpini iyong kaugalingon sa isda? Baka iyong ka nga. Kung unsa kataas si Jesus, yung anak po tsaka mapainusan. Pero respectful kaayo si Peter. Nga naman, ang ihang tubag mo siya na ingon na, grabe, kalori wala, ganyan may compare. Hindi compare, ganyan may kaugalingon sa isda. Iyang tubag, yes, Lord. Kabalo ka nga, nahigog mo ako sa imo. So si Peter, kabalo gid siya nga, ang Ginoo, kabalo sa tanang butang. Kung magkay kabalo siya, aduna lay, siguro aduna lay doubt siya, sulod kung magkay, nahigog mo man ang Ginoo, kabalo man ang Ginoo sa tanan niya, no? Nangutana man siya sa ako. Then Jesus said, feed my lambs. Ano ganyan nga, no? Katong ginabuhat na ito sa una ni ng paunog mga bata. Biblical Jude to. Biblical Jude to. Ano mag-evangelize sharing. Pakan ako. Tungkol yung mauna yung trabaho eh. Nag-evangelize siya. Nag-share siya. Kung may mga lambs ang nag-iinyong dari symbolizes mga bata. So sa Ginoo nga, si Peter maka-realize nga kung nahigugma ka sa ako ah, anong naaman ka dari? Anong naaman ka dari? Wala ang may, there's nothing wrong about fishermen. Kaya kung wala yung fishermen, dili po takakaon ng isda. Pero ang bot pasabot nga, dili makapara dari. Wala makagitawag para dari. Pakan ang akong, mo gani ng, ingon si mama nga, at imanong din natin yung mga tigulang, yung mga bata, kaning nga itong isigat, kaning mga tao, labi na dili sila kakaya, dili sila maka, dili na sila able, kaya kung itabangan na ito na sila, hindi na ubaya ang kautang sa atin sa na ganing buhat og pabor sa mga tao. Nindot mo buhat og pabor sa mga tao nga able, di ba? Kanang nindot mo hatag og nindot ng mga regalo sa mga tao nga kwartahan tungod kay feeling po na ito labas yung galusan. Kanyang, murag angayan sila hatagan tungod kay honorable sila, halang dun sila. Pero abinin mo, kanang ang pulong sa Ginoo nagaingon ka na bitang mutabang ka sa tao nga kabalo ka, wala ikabalo sa imo. Kabalo baka kinsay nakautang ana sa imo. Ang Ginoo. Amen. Kani ang atong relasyon sa Ginoo, dili lang ni taman sa word nga relasyon, naa kay obligasyon. Sa dihang aduna kay relasyon sa Ginoo, naa gid kay obligasyon. Amen. Ug ang imong obligasyon dili lang para sa imong kaugalingon. Sa Ginoo kani manggugma sa Ginoo kung hisgutan nato ni di ba? Lisod man mahigugma kung wala ko gid ka nakaila. Mahigugma kasi sa katao kung masinati no gid ninyo. Pero kining mahigugma ta sa Ginoo, wala mo gud ato nakit-an ang Ginoo. Kung saan sa to pag sinati sa iya ka. Kining mahigugma ta sa Ginoo, kinahanglan gyud niglakang sa pagtuo. Kumbaga buhaton nato ang iyang pulong para mailhan nato siya. Sa diyang buhaton nato ang iyang pulong, masinati nato kung unsa ka tinuod ang iyang pulong. O sa diyang masinati na nato kung unsa ka tinuod ang iyang pulong, diha na ta maka-realize nga kahibulungan giday siya no. Milagroso giday siya no. Maayo giday siya no. Mahigugmaon giday siya no. So diha na ma-develop ang imong gugma sa iya. Pero dili ma-develop ang imong gugma sa iya kung wala kay lakang sa pagtuo. Wala kay lakang himuon kung magpabilin lang ka nga ing anak, di ba? Ginihan ni mama nga sa Thanksgiving mag-announce siya, di ba? Mga igsuon dili man gud ta makapakaon sa Ginoo. Ang Thanksgiving magpakaon ta sa mga tao. Ay kung makit-an lang nato ang Ginoo hala, atong agyumukaran ang Ginoo, plastaran gyud nato ang Ginoo pagkaon, kasi mga lami ipakaon gyud nato. Pero dili na to siya mapakaon. Imo lang ipakaunon na to ang mga tao. Kay samtang ipakaon na to ang mga tao, mura na po ipakaon na to ang Ginoo. Anang himo ni mo sa imo isigkatawo nga maayo ka balo baka nga ang Ginoo imong gibuhatan ana.
Nga kung kita lang yun, naghuna-huna ta, nga ang atong isig ka tao, sa liha mo buhata og maayo, ang Ginoo ang atong gibuhatan ana. Maningkamot gyud ta nga dili ta makapamintaha og isig ka tao. Bisud ni mamintaha ta mga kaigsoonan kay mobalik ra pud sa ato. But God wants us to realize, if you love me, adyo kay buhaton. Kung higugma ko nimo, adyo kay buhaton. Kahit ang kalaban sa kanan't kaliwa ay walang makakatalo, dahil siyang Diyos, ang Diyos ng Himala. Sa kanya'y manalig.